close among mind ba na dili na to na kaya. And then nakita na mo sa lain na prove sa uban nga kaya, dito mi super duper na na-inspire na hala kaya di ay pud namo. Pak. Hi guys, your Ian here, and finally mauna jud ni siya ang time guys. Medyo na-delay ang atong pa-housewarming no, because daghan kay tag mga kinahanglan pang i-fulfill kay para wow ang ato ang balay. Kay para pagpakita na ko sa inyo, of course dili kay siya nga naka-empty, so gihulat jud na ko ning panahon na guys. As you can see, char dili na namo balay. Tara, come with me. Isa po din sa akong na-appreciate rin sa among flat kay very kuan kay siya, very security. Kay kinahanglan nimo ingon ani fob para maka-enter the lair. Enter the dragon, chares. So naami sa kanang sige na top floor. Kay helas pa yato. Panindigan. Tara guys. Oh, I'm so sorry. It's okay. Thank you. Okay. So naana ta diri sa amo ang floor guys, and ipakita sa ang view. Mao ni amo ang view. Wala di ko na maligyag ano ha. So mao na siya among view guys. Kung mapansin niyo kung asa tagikan, dito to siya sa left side. Then mao ni ang communal garden. Bisig ako wala wablo sa mga term na mao lang jud na siya. Ay, okay. Welcome home! Guys, mao ni ang katas sa 7 years in the UK. I'm not sure ang uban, masayo pa siguro sa ila, pero with us, kanang grabbing paningkamot, tumbling split, backflip, kay para jud na anami amo ang place to call our home. Ali guys, so wala mo na, hala 7 years, kuya wa iyan, uy 7 years lang, char. Uy, dili dyan na lang kay kanang with all the overtime, with all the bank shift, grabe jud kanang usahay mo abot sa point na kanang unsa na akong life magsige na lang tagtrabaho, pero di ba murag kailangan jud nimo i-focus sa imong goal ang tanan. Kay kung dili no ma-question nimo ngano ginabuhat pa man nako, uy kapoy na good. Magsige kag trabaho kanang murag mumata na lang kanon mo duty pag ulig balay kanang sa among sa una katong ginarentahan namo mo uli manglimpyo matulog mo duty na pud murag kanang wala na kay outside life. Pero that's the sacrifice na ingnon ako sa inyo worth it gyud kaayo. Anyways, ing-ani ang di man pwede ba nako i-mention na ing-ani ang typical na flat. Sa ako asa una wala ko kasabot ana unsa nang flat uy. Kay naanad ta sa kanang mga term na apartment, condominium. So kumbaga imagine na kanang kani siya is condo sa atoa. So ingon ani ang amo ang gipuy-an ug ing-ani among napili ni Jason na puy-an because actually mao siya ang nakaya sa amo ang budget. Kay kung mga house man good, like kanang house and lot na gid siya no, mas bugat ang iyahang down payment. Oo, so diba the down payment is downing. Dali guys, very cute sila nga to ang ano ha, house store. Ayaw kayo mo pag-expect. So diri ang ako ang ano, among sala na as you can see, gipili jud nako ang sofa guys kay ambisyosa man ninyong iyaan ni palit og sofa nga wala pa nag-measurement. O di ba? Pero kasya man. And siguro sa ako ano kay ganahan kog sofa kay mahilig jud kay ko na magtambay in front sa TV. Mao jud na ko ang talent. Muan mo iyaan unsa imong hobby mo tan-aw TV. Grabe imong talent, very productive. Di ba? Pero guys, maog man guna ako ang relaxation. Mao jud na siyang way na ko na kana ganing mag-decompress. Decompress. Dali guys, so mao ni amo ang sofa, and then kani siya actually sa ano pa lang ni katong pag-abot nako diri sa UK, gidala jud nako ni siya nani mga memory kung unsa inyo makita diri sa balay, it's either na siya sentimental value or gina-value lang jud nako siya. Tas kani siya kay katong sa Winter Wonderland guys na nadaogan ni Jason, wala niya gikawat ha. Nadaogan ni niya fair and square. So happy kay ko kay kanang sa movie na murag kanang
kanang madaogan sa imong partner ni ihatag say kilig ka inyong iyaan, di ba? Very main character ko ato na time. So i-keep nato na kay para to remind us na main character jud ta. Anyways, dali guys, ipakita na ko akong mga tanumbi kay proud ba ako na kanang plantita nako. Pak guys, ako nagrepatan na ako ang unsa gitawag akong gibuhat nako, ako ang nag-propagate ang term. So, gi-uniform na ko siya guys para nindot siya tan-aon. And, kabalo ka ng bata pa ko, si mama manggod kay ka ng, ma-remember na ko no among balay sa una murag jungle, sa sobra kadaghag ka ng, di man puno ano, sa sobra kadaghag plants ni mama. Unya, dili na ako ma-appreciate sa una, kay murag kapuyan ginabuhat ni mama, oy, kay init kaayo, magrepat na siya lang niya. Pero, na ako kay, dili man ko ganahan na kanang mga alsagod si mama magbukat. So, ako ang tig-alsa, itudo niya, asa niya gusto ipabutang, dagko kay mga paso na mo sa una. Niya, karon kay, nagkaedad na tanong ka na murag, ay, ganahan ako mag-plant-plant. Abot na dito na level, guys. So, pak tanan na coloring diri sa sa house. Tanang feeling nako aesthetic kay ko. So, gipili jud nako na siya, guys. Wow. Sana all. And then, siguro before ta mo move on sa mga rooms, gusto na ko ipanghambog. Mo na ang term ipanghambog. Kay naami, usaon gani ni ay chops. So, taga diri jud ko, guys, ha. Ako adjud balay. Wala ta na anad. So, the surprise! So, ang mga plants nato, guys, very healthy, very well taken care of. Kaya mo na lang intaw ni ang kanang kalingawan sa inyong iyaan ug ma-weekend, mananong. Kaya mo tayo habi ba ya? Anak na siya. A little bit. So, ingon ani siya, guys, na ami balkonahe. Part gihapon siya sa balay, guys, ay mo kabalaka. So, gamati lang kay siya na space, pero kabalo ka nang ma-appreciate man ako na ang part ba na kanang naaga ni ko'y makuha or na ako'y matawag nga ako or amua ni Jason. Kay katumanggong nag-rent pa mi, guys, kanang dili mi freely makalihok, dili mi freely maka-decide unsa among gusto buhaton, unsa among i-decorate, kay ngano man ko makaguba mi or makagisi mi sa paint, bayaran ba na namo no. So, kani siya na part magpagara ta. Kung makita ninyo, guys. Kani siya among mga lingkuranan, guys. Kanang kung feel na mo magtambay ni Jason diri sa gawas. So, outdoor na kana ganing, isa na, kanang murag set na no, na outdoor kay para dili siya mag-fade, unya umulan, umaraw. Pero nganong siya naitabon iyaan kay para dili mag-fade. Kay lahi ba ilang summer diri kana ganing makapamalikas ka sa kainit. So, mo ni siya ang amuang set diri na kanang kung gusto na mo magtambay ni Jason, manglingkod lang mi dinhi, guys. Like with all the pack and the pack. And then, pack, para mura jud ka na ma-feel na tag-iya jud ko. Mo ni ang posisyon ako, di ba? Jason, juice, di ba? Kuyaw kayo. So, yung ani among trip diri pag summer. Unya labaw na karon kay dili man gud ni maigong init kaayo diri na part. Pagbuntag lang jud, guys, pero pagka nang padulongay na mag alas 12, alauna alas 2, dili na siya init. So pwede na mi mo tambay diri nya mo ni among trip magtambay lang mi dinhi And as you can see, gitabunan ako, guys, kay ngano man lain kaayo bilangkad ta diri na mga audience, di ba? Dili beta nga nakakuan confident. And then, dili ara jud ako natun kanang hala unsaon man ni nako pagpagwapo sa sa balkonahe kay although naami balkonahe sa una sa balay kay nang wala may mga ingani nga kacharcharan. Ambot lang ko makarelate mo, ha. Kana ganing sa inyong mga inahan or ginikanan ninyo or sa inyong mga mas elderly sa inyo, nga kanang kinahanglan na adyo ingon ani ang balay ka. Sa una dili na nako ma-appreciate, guys. Nya karon kay mo nang hala bitaw ma-remember nako sa una na kanang si mama kay butangan jud og ingon ani para nindot ang balay ba. Which is now na-appreciate na nako na bitaw no, kanang maka-happy siya, fulfilling kay ang ganing feeling na maka-afford ka sa mga butang na gusto nimo ibutang sa imong sariling balay, na kana ma-call na gini mo na ako ani, gusto nako alagaan, gusto nako i-maintain. Mao na akong feeling karon, guys, na pinapak unsay tawag ani outside box, outside storage, di ba? So diri apod, guys, na nag-keep ko kanang mga panglimpyo kay separate ang naaman pud mi silhig sa gawas, no, pero nagbutang gyud ko separate na silhig diri kay dili ko gusto na kana ang silhig diri og sa sulod kay same.
Kay medyo arte ba ya inyong iyaan. Naabya tay pagka ana ba. And then so pak the storage is storaging. So diri ana ko ginapamutang naami kanang naakoy carpet na ilatag tapos naami kanang mga sa naoy lingkuran wala pa ginana ko gitanggal sa ano sa silupin kay ngano man dili tanggalon kay kinsay manglaba ako magpuyo di ba naarang gyapon siya sa cellophane guys kay dili ko gusto mahasol kay actually ginaisip ko nako if na ako'y mga karang naami mga bisita ni Jason gusto po nako na kanang motambay mi diri sa gawas kay di ba kung kuan ba the outside feeling da manghipos ako ha. Okay. Now we are done. Can you just show the view? Okay, the view is viewing. Guys, ing ani among view, makita na mo ang among mga selengan. And kanang naay usahay na magpiniling ko, magkana ko ng okay. Okay pod. Dili ay kanang nindot siya tan-awon labaw na pagka na ganing pa sunset na or gabiin na kay maniga na baya ang mga suga no so makita jud nimo unsay sulod silang balay dili makita nimo ang mga lighting no so balik na ta sa sulod guys kay very anything else na jud kaayo no tapos di ba napakita okay naman na napakita na nako ang TV kay gusto ba jud ako ma-emphasize so mao ni siya guys kanang pangarap nako sa una no na kanang naami dako na TV kanang gusto ko kanang murag sinihan kay dili na ko ganahan mo adto sinihan guys gusto ko kanang dili alang ko magpuyo sa balay dili na ko maibog mo gawas kanang i-on ang TV niya kanang mo so unsa iyan matan-awan dayon ninyo ang mga latest nang tan-awon ang latest hulaton na mo gawas na ma-available o di ba so mo nang dili ta ka keep up sa mga latest na mga movies kanang hulaton man ako na mo gawas na kanang ma-free na siya di ba so isa na dai sa way na makasave ko nga magsinisini, maghulat na mo gawa siya for free. O, di ba? Of course, guys, pwede ba day makompleto ang kanang balay sa usa ka iyaan kung halay video okay, di ba? Na ako'y sumbok. Ay, hala ka. Very platinum. Baka naman. Chares. Mura jud ta gwapo kay tingog no, pero confident lang jud ko guys. Kanang magkanta-kanta diri mangimbita kog mga friends, manganta ta guys. Uyawan sila. Abi nagwapo kay kong tingog. Pero naaragi na sa confidence ang tanan, 'di ba? Natin mga pang-microphone, kani kay Jason ni kanang pag magdula siya. And now we are here sa kitchen. Wow, mura jud ka layo kayo gigigam na. So guys, napatay pa flower diri na kanang nakuyapan na. Actually pila na ni siya kaadlaw diri pero ni survivor ni chops. Survivor ni siya. Mo gani nalaya na siya sa sobra niya kadugay diri guys. Sige jud ako siya i-revive. So nabutang pud kog divider kay kanang murag kana ang feeling ba although di ba kung makita ninyo open space kay siya. Kami na gyud nag-design ani ni Jason. Kami na gyud nag-decide na kanang ay gusto ko kanang nice separation ang kitchen ug ang kanang ang sala kay sa una man gud guys. Ang sala namo ug ang kitchen naghalok lang. So imbis na mukaon mi sa kanang sa lamisa sa sala may mga on. Mao nang wala jud napuslan ang kanang lamesa namo. So karon mapuslan na siya guys. Kanang dili na may magtinapulan kay mayubabs baya tanom. Na kanang pag humagkaon pa katulogon naman chops. Kung naa sa sofa alam mo higda na pang diretso. Very wrong. So mapugos na gid mi na diri ami mo kaon sa kitchen. And then naami gibutang na kanang sanay salamin. Shala, very kuan lagi iyan, yes. Kay para kada ana nimo sa pagkaon, makita ni mo self. Uy, grabe na. Grabe na ang pagkanang hukad. Grabe na ang exercise. So, mapugngan ka. Actually, wala lang. Kay kanang ganahan ko ba na medyo mudako manggod. Tinuod yun tong mga, kanang gani magtanaw-tanaw ako kanang mga, unsay na mga design gani sa mga designer sa YouTube. Magtanaw-tanaw ko na, uy, nice ang kanang naay kanang mirror kay mapadako kunwari ang space sa balay. Tuod jud ko guys, kay pagbutang ko hala, mura naman siya nahimog 100 square meter ang ang sala ay ang kitchen, di ba? So mao na siya ang reason. Kani guys, kay kanang inutang pud namo. Pero na fully paid na siya, by the way. Fully paid na ni siya. So, feeling nako karon jud nako ni gibuhat kay kanang mostly manggod sa among giutang na fully paid na. So, medyo hilas na ta na part dito sa kanang ay magipakita, magpa-house tour. Pero lagi kani siya kay ang lamesa pa ni namo sa previous namo na flat na gidala namo ni Jason kay gastos na kaayo guys. 'Di ba?
Then kana divider niya kana mga ginagmay na mga details kay amuan ang duha. Tapos kani siya ang coffee corner. Coffee corner. Ay, wala jud ko kabalog ingon ana sa una ay. Pero na-realize na ko na kanang hala no nindot daay na kanang naingon ani ba nga naa na dira atanan, diri may mag-coffee, magkanang mag-init og pagkaon, nay tubig. And then as I mentioned guys, kanang grabe gid ang summer diri kanang kanang makaana jud ka so nakatuon ra pud ko ani sa ako ang kaila guys na kanang why don't you buy hana din sila so kay ibugon man ang inyong iyaan ni add to cart dayon ko ana siya guys ice maker so every 6 to 8 minutes magbuhat siya ice so kung gusto nako kanang bugnaw kaayo na kanang makuratan ko sa kabugnaw butangan nako isa ka bandihado nga ice. Then ana po diri ang amuang mga coffee, tea, sugar. Nya kani among mga gipangpalit sa among mga travel charge, sera, pack. Kani regalo sa amuang Mega Tommy, shout out. And then sa Oldenburger dito kanong pagbisita nako sa akong igsuon sa Germany, mo na amuang kanang souvenir, yes. So kani mo baba ni siya pagting winter na kanang gusto na mo mag-init og pan nya mag-init og tubig although pwede na gud ni siya initan og tubig pero sometimes ba na kanang dinaghan kay di ba hasol kaayo magsige pindot-pindot ani then guys diri ami nagaluto murag feeling nako mas taas ang ato ang kanang kitchen tour kay hilas ba ako so kanang wala kaayo may mga gamit sa kitchen Mora siya. Dili, oy, pak, thank you yours. Naabot sa ko imong melon, o diba? Naapi sa house store. Kauna na natuon niya, guys, pabugnawon sa namo ni. So, guys, kanapak, para aesthetic, para black tanan, o diba? Pati ang color, guys, kanang maka-happy ba na ikaw gani mo pili tanan, na ikaw magbuot? Kaya syempre sa una no kanang lain bag taste no kunwari imuhang mother or imuhang mga in-laws or imong mga elderly lahi ilang taste gusto na colorful kanang lami kay sa feeling ikaw na gani mamili ay gusto ing ane kay ana o diba so kay black man ang amo ang black o gray man so mamili ko kanang murag duol ra color so ana pak niya nara amo ang oven o diba dila nato ipakita guys kay maulawan ta machismis niya ko. So, naami mga storage. Ang storage na mo na dari na pati sa mga plato guys, kana gipili na nako. Na fully paid na pud na siya. Atong title ani ng video fully paid. Dili ni house tour, fully paid. So among mga chops. Oh, di ba? Nipalit pa ko kanang isa ka electric pan guys. Sa kanang ra man ni sa Shin. Kay dili jud lagi makaya. Kanang gusto ko kanang habang nag-house tour maging ani ko. So guys, char. Naami Alexa, di ba? Very proud jud ko na kay na fully paid na pud na nako. Giutang pud na nako. Tanan diri guys, ay mo kabala ka. Mun mo hala grabe Kay syempre no, kanang before nato ipanghambog dapat fully paid. So amo ang guys, cabinet kana na may mga chichirya. Of course dili jud na mawala ang mga Pinoy chichirya guys. Kay unsaon na lang kanang mag-action gani pagka-erang natay mga ingani, natay mga pa skyflakes. Kuya kay ng skyflakes diri guys kay ingani. Kay kuan mo siya imported. Di siya kanang pareha sa Pilipinas og kanang kuan ba packaging. Wala ko kabalo guys kung nagbago na ba ang wrapper sa Skyflakes. Pero feeling ako wala. Basi i-comment ninyo or picturein ninyo niya. I-comment ninyo na iyaan mo ora gihapon or iyan mo na ni ang latest. 'Di ba? Kay very mura jud dugay kay wala nakauli. Wala mo grocery taman-taman narapak. Of course dili jud na mawala ang ato ang Savor. Hello Savor, baka naman. So ato mga tuyo-tuyo, mga pak itlog, mga mushroom. O napalay sutanghon. Of course, ang ato ang Graham di na mawala guys kay unsaon na lag ka nang mo action tag ka sana ay ka homesick, magbuhat og mango float. Di ba? Nya diri pak ang mga toyo. So grabe kani akong pinaka-paborito guys. Wala ko na maligya guys ha. Wala ko na dili din siya kana in partnership.
Kanang ganang mga toyo, di ba na nagoy mga toyo diri guys. Uy, pero mobalik gihapon ta sa ato ang mga kanang gikadak-an, di ba? Gikasanayan a silver swan. Hindi tayo makadato puti. Story mga baso, ana, kanipak. Kita ninyo ang mga dilata. Mauni siya ang amo ang pangtawid gutom program na section na pagka na ganing pizza di peligro na gani guys, diri ang abrihan, mauni siya ang abrihan na part, di ba? So dinhi di ba, giingnan tamo na may mga ingon ani kani siya kay gikan pa ni sa katong party namo na of course dili na to ilabay atong i-save kay basi di ay magpa-party patag usab kay helas biata. So pak ang butang nga nag-rice guys. So kani siya ang story ani gitagaan ko ni Jason og giregalon ko niyang voucher sa Amazon. Unya ana siya na hangga usay mong gusto paliton, o di ba? Grabe kaayo akong nahuna-hunaan kay kanang butang nga nag-rice. Mao na akong regalo sa akong sarili. Butang nga nag-rice. Pak, di ba? Mana pindot-pindot. Baglungag ka unya ha kay nagawas na ni. Sa una kay nasa sako lang man ya nanaon takuson. Di ba? Tapos amo ang aesthetic kaayo guys. Kani jud ang pinaka first pag abot na ko diri sa UK no kay ano ba na asa ilang ref diri kanang makita na ko na hala na kitchen ana ano ba asa ang ref. Kana laging wala ta na kuan nga briefing ba. Ing-ani di ilang ref diri dira pak, welcome home. Daghan pa kay stock. Mao po ning hilas kay inyong iyaan no kay daghan pa mangud kay stock among ref. Sumurog mo pa house tour ko karon. Gikan pa na sa among party guys. Di ba? Pang ano na nina mo, pang isa ka semana nga baon ni among freezer guys na perting cute Puro ice. Puro ice no. Mao na lang jud niya akong ika-proud. Kay nakapalit mo kingon ani guys. Pinoy's Choice na ice cream ng ube, di ba? Mao na kung ice, puro ice, di ba? Mao lang to akong ika-proud. Kay mo na to nabilin after sa amo ang pagpa-party diri mo na lang to nabilin. Di ba? And then now we are diri adto. Kanang before ko kumugawas og balay, kanang pack fit check, na etc. di ba? So diri ako guys, kay para wow ta pag mugawas. Pag muuli po, wala na mura na gidumog kay pagan, huy Ginoo kakapoy. Ma-remind ta ba? So, diri na mong ginabutang nga mo ang mga pang-winter kemang, mga boots with a fur, gikasya dyan na nako din Kay helas payat ta. So, dira, ipang-damok na dira. Kay para hala, nindot kay na bali. Wala mo kabalog, ipang-damok na dira. Okay na dira. So, guys, gikan pamiglaag ni Jason. Anak ko na, ansyan huy, puson sana to kay mag-house tour. Ipakita tanan. Mao ni tinuod na house tour kay kanang pakilid na just follow me napay silupin di ba naapay katong mga banting nako di ba mao na akong pautot katong party namo kunuhay helas kaayo pasigaon na to ang suga babe napay mga Tupperware diri sa katong amo ang mga Amega na naghatag og mga nag-donation og mga pagkaon. So gihipos na nako kay basig magma-mix na nimon ay ako ani or ilaha. Kay dugay-dugay pa ba may magkita kasi ma-judge niya ta. Nya isa na pud ka store. Pwede ba ni matawag na storage? So diri guys, amo ang washing machine. Pack. Pag naanay kay kanang kunwari sa flat mo ni lang isa sa ilang ginatawag na white goods, no? So free na ni siya sa balay. Na ay washing machine, na ay oven, na ay kanang induction. So pag ganing free lain. Ang ref, tama ang ref, free pud na siya. So kumbaga kung mupalit kag diri balay or mupalit kag kaningon ani flat kay na siya appeal na siya sa ilahang promo. So mao ni siya ang amo ang unsa na kanang washing machine and then Diyos ko mula gining ang ilang mga balay diri koy pangtangkad kung kanang mas putot pa mo nako no pagpalit gid intawon mo kanang hagdanan. Kay ako kinto-kinto pa intawon ko diri unsay tawag ani boiler ventilation na mo di ba wala kay koy alam ani kay dapat si Jason panglalaki man gud ni so wala jud kay koy alam pindot-pindot ra jud ko dinhi so guys hawan kay ni siya sa una pag abot na mo pero tan-awa sa jud ninyo gibutangan na nako mga extra na bangko kay syempre kung nay bisita di ba pak panglimpyo sa floor naapay unopen naapay wala na unboxing nga kuan kanang pang-arrange mga makeup nya na diri ang amo ang kanang panglimpyo sa abog
Nya diri apod ganahan magkukuha pag manglaba ko ba kanang isa na lang gani ka lugar. Kanang dira na nako pangkuhaon tanan ba. So kani siya kuan po ni siya Shein or Timo. Basta na lang dira guys, duha ra jud na maura na ang pinakasuki jud kay ko nila. Grabe. Di ko na taga ang discount. Nana dira tanan panglimpyo sa balay, panglaba, nana dira tanan napay mga dira sa kilid-kilid na kanang dili na nato ipakita kay basi ma-judge kung ninyo na murag grabe kadamak nimo iyan. Uy dili ta damak diri uy. Hawd lang ta mo tago. Okay guys, follow me. So mo na niya mo ang gamay na hallway. Pag sulod nimo og balay before ka moabot sa mga rooms, gibutangan ako ingon ani guys kay para butangan sa sapatos. Diba? Pak, hala na choppy lagi. Okay. Butangan sa sapatos o niyang ubang mga gamit guys na kanang wala pa napahimutang, pwede diri ibutang. Pwede diri idamok sa kanang murag kapoy pag kay arrange, idamok ra sa na dinaa. Napay bag na wa na hipos o pak, nay kalo, di ba? Dira na siya tanan guys. Susi na mo. So mo na mong very cutesy nga na hallway, tas diri kay butangan na pog sapatos kay 10 baya ka buka kung tiil. So, dapat dagan kay kong sapatos. Di ba? Napay chinilas, na sapatos, na mga sandal, unsap na lang. Kung mag-party-party ta, mura sa attend og party, no? Dapat daghan jud kay tag-ana. Tas diri guys, as much as possible, dili na mo gusto na kanang crowded ni diri kay importante magud kay sa unang na wala miingon ani no, kay misig asara ang amo ang mga mail. Kanang mangkalimtan, huy, asa dit nang gibutang. So, karon kanang responsible na may gamay. Gamay lang good mo ginay box na wala inabrihan. So ani pod guys kanang kuan parang humot atong balay. Di ba pak. Tas kana ganing kapoy pa kay manglabag mga bedsheet. Mao ni ang solusyon. Isprihan na nimo ingon ana, mawalang baho. Wala ko na maligya ha. Para ma-aware lang mo. Mao na akong talent. So the next door, ano ni siya guys kanang mao niya nga akong pangarap gid sa una na kanang kung naagid ko'y balay nung gusto jud kay nako na ako'y walk-in closet. Kay pangayo gid naw ni nako kay Jason. Walk-in closet / kuan kanang bodega. So both na ni siya guys. Kay kung makita ninyo, ako ra jud magkasya diri Dili mi pwedeng duha diri ni Jason. Pak for the Amazon. Naapay ka ng lingkuranan diri guys. Giingnan ta mo. Dili tanang walk-in closet, dili pwede mahimong storage room. Di ba? Dili pwede mahimong bodega. Kung asa ka pwede mo magkasabit-sabit, ipagsabit. Di ba? Mga sinina pak, mga pangtrabaho, tora. Tas sa taas kay kanang mga kuan lang, kanang gusto lang nako, design na nako guys. Design na nako sa ako ang balay, na kanang ganahan ko kanang daghan kay gamit. Kanang wala na ko kabalo asa ikabutang, kanang ingon ana guys. Diba? Taguan sa nato biki basi ma-charge ta dira. Hala, sa Shein man na. So, ing anak guys, naa po dira ang ato ang mga maleta, ang uban kanang nakataguan na. So, sa una pangarap gid kay nako na kanang daghan kog sinina kay mga babae bi may maigsuon no. So, ang amo mga sinina magpulihanay rami. Kanang hala, wala to gisuot sa akong ate or wala gisuot sa akong ako yung suot. Karon guys, please. So before ta mo ato sa mga kwarto guys, duha ang amo ang kanang CR sa balay. Unya kani siya dedicated gyud ni kung kanang naami bisita kay wala lang gusto lang na ako ni dedication. so mo ni siya ang amo ang kala ka chops. Wala pa nagkalima guys. Di ba? Gikan pa nitong party. Napay nagsabit diri ang kanang butanganan gani sa kuan. Unsa gani ni? O sa ice, na kanang gipaugan ako, na kanang murag isa na ni kasimana diri, pero kinang uga ni kaging na. So, mo ni siya guys. Diri ang among mga bisita maki-CR, ana. Ganahan ko kay kanang dako siya space, unya nami bathtub, para kung naay time na gusto na ako maglumos, dira ako. Mao na akong pwesto dira. So, ing ani, ganahan ko, very chops. Ing ani ang kani CR dinhi na kanang usahay gamito namo kana kung naay times na gusto lang ka magbath kay shower jud baya atuan mo nya kung magbath kay kanang kalas kay tubig kay punon biya na nimo no unya kanang usahay lang biya jud na maligo. So ingon ani pak na pa koy flowers di ba parchsera pero plastic ra na siya na fade na manggani sa sobra kadugay reklamo na ning flower nako diri na i-release na intawon ko.
Pak na ibutanganan og kanang tissue, daghan kay kung natun-an diri sa UK ba kanang ay natin ngon ani, kailangan din ngon ana. So diri ara jud ako na realize kay kung ikaw na magpud mo anak na murag naa jay kulang ba nya. Syempre sarap ya tanong sumanan-aw ta sa kanang mga balay sa mga friendship, Sinala na siya ingon ana gayahon. I-add to cart. So diri ana sa first na room, guys. Mao ni ang room ni Jason. Dili man mi tapad matulog. Dili oy. Mao ni ay ang room na /office. So as you can see, diri apod na ko ginabuta akong mga hehayon. Another iyang computer, guys, kana mag-edit siya sa ako ang mga video na nagtapunog na kay very dugay kay ang uploads nato. So diri siya mag-edit, guys. Unya mo na ang iyahang mga gears and everything, and at the same time diri na po ang iyahang kuan kana storage area po ni siya. Diri na po ang iyahang mga sinina nga na dili daw niya ipakita kay maulaw siya, ma-judge. Remembrance na mo ni, guys. Mao ni siya ang time na katong mag-uyab pa mi kay ana siya na mag-UK daw siya, so ma-LDR mi. Which is ako may man ko na okay ma-LDR ta magbulag ra man gid gyapon ta. Very judgmental. So kana siya na picture, guys, kay mao nang time na nagkuha mig passport kay wala mo koy passport. Asa man tumulupad sa una, guys? Di mo ka afford. So giubanan jud ko niya kaya siya na magkuha tag passport. So naa gyud sa iyang mind na kanang mulupad ko, pero ako wala jud ko nito o ko na mag LDR bulag gyapon ta eh. Okay. Pero kay gwapo man yung iyaan. Gi panindigan. Chares. So mo ana siya, guys, na gamay na lingkuranan kay pagka na mag-edit si Jason unya gusto nako na kana ganing magsamok-samok lang sa iyaha kanang board ko ana. So mo ani siya ang iyahang room, and then nanta sa master's bedroom. Master bedroom. Dear masters. Daghan man duha man ta. Ay, pwede. Oh, masters. No. Kung isa lang master bedroom. Ayaw kung koreksyon ba. Pag sulod pa lang ninyo, guys, ipanghambog na ko ako ang salamin. Kay grabe ba dyan na to ka-vain, no? Karang gusto na ko, pag sulod na kong balay na salamin, pag sulod na kong kwarto na napoy salamin. Kada asa ko mulingi na salamin para makita na kong sarili mo, para di ko makuratan. Nana siya secret koan, guys. Diba? Mga piki na ko ng mga alahas. Oh, diba? Para wow lang gutan awon, oy. Kaya syempre, chusera biya tanong, mga batang mga event, ma-invite ba ya tanong niya. Labaw na ka ng, syempre, mag-coverage mi ni Jason o ka ng mga wedding. So, dapat wow pud ka, presentable pud ka, mag-picture-picture dito, So, storyan sa dyan na to ang bed. Mo dyan niya akong pangarap na bed, guys, nagiutang ni nako, pero dili pa ni siya fully paid. Kaya medyo mahal-mahal man siya. Unya, very red, no, kay pati gani sa kanang mahappy ko ba na sitaw kanang mahappy ko sa part na misigan sa bedsheet ako magpili ako ang mag-design kunuhay. Tapos gusto ko colorful, kunwari karon na season gusto ko colorful. Di ba nag-red, tapos nag-pink, nag-orange, di ba? Ano mahappy ba ako kanang mga ginagmay na butang for me, misi ang pag-design lang or pagpili lang sa bedsheet o kanang pillow cover, pillowcase. Mahappy na ko Yan among habol. Wala mi nagduvet karon kay di ba summer gani no. Ay kanang duvet kanang habol gud na baga uy. So mo ni siya amo ang bed, guys, na kana ganing very very tanawa kung asa nana ko diri guys. Tangkad kay among bed. So every time na matulog ko kailangan jud ako kailangan ako mukuan kay dili magi ko kaabot, kumulingkod ko dili na ako abot. So, pangarap kay nako ni na bed kay kanang pag unsi tawag na kanang mag-hotel mi anong taas man ka ilang mga bed nganong kanang lahi gyud ang feelings ba pag kanang naa ka sa mga hotel gud na mga bed kay murag wow jud kaayo. Kay sera man ta gayahon nato utangon mo. Tapos naa ni siya kanang guys, ay wait lang tago sana ko akong tong bag. Bag na piki. Dili oy. Unya na nako explain ako ang bag collection, guys. Nata ko ipakita kay ang bed, although ingon ani ni siya, storage pud ni siya at the same time. So, kailangan jud nimo mangusog kay mura man ka nagliftan ni. So, storage pud na siya, guys. Ayaw na lang niyo i-mind ang kakalat, pero mauna na siya ang point na as much as possible, ganahan ko kanang mga furniture, mga gamit na kung pwede dual purpose ba.
na pwede na ko siya himong storage kay para nindot man good na kanang dili gani kay magkaguliyang kay sa katong previous ba na mo na flat no, grabe gyud ang pagkaguliyang. Bisig asa jud ang mga gamit na ako niya. Mas stress na pud baya ko na pud ako mga gamit pag humagpanglabaas na mo pud akong libutang uy. Mao ni siya guys, napod ni TV. Gitry na gina ko ni baligya guys. Grabe na jud. Wa man ni palit. O di ato na lang gihapon na. Wala man mo palit. Lain pag ilabay na ko, uy kaswerte ra, i-donate na ko. Please. Pulipid baya na. Nanapot ay electric fan guys, kay mura grabe na jud. Kung naa sa inyuhan na gusto mo donate sa kuwag aircon. Okay ra jud kay sako. Kay grabe na daggo ang singot guys, oh. Murag mali ata ang choice na summer tour. Actually mas ganahan ko ani guys. Unya diriya ang moang butanganan siya sinina guys na at the same time gigamit na lang pud nako as patunganan sa TV. Mangita pa ko kanang TV stand na naa naman na okay na siya din ha. Nya gi-partner na lang nako sila guys ana kay para dili kaayo kuan kanang sakit sa mata. Nya pa hala ka. Tong mga dili wow diri makita. Okay. So diri guys ang mga medyas kana gani pang work naka na makabot day na ko kay dili para sa una ba na kanang gusto pa ko mo adtog kuan kanang cabinet kay para mangitag kanang sinina gusto ko kanang dirian naman ko nagaili sa kwarto so dira na tanan of course kanang pangarap jud kayo nako ni pero naaman ko ingon ani sa balay god kay murag siguro pangarap ra gid kay nako siya na kanang naa jud ko vanity mirror kay I don't know murag it's every girl's dream ambot lang sa inyo guys ha pero kanang gusto ko na nako ingon ani kay para ma-feel na ko nagwapa ko. Diba? Tapos anak pak, hot chops. Very calcagacious na kayo nga to ang buhok. So dinaa, makita ninyo ako mga gamit. Nagsagol na siya dinaa guys. Na mga baratuhon, na mga kuan, na mga dili kay baratuhon. Napay mga buhok din wala. Pero makita dyan ninyo ba na wala pa gani pang limpyo? Bahala gud mo. Mao ni siya ang kanang house tour. Nakaroon pa mang limpyo. Nya plancha. Blower na kuan baratuhon ra pod. And of course ang mga storage na to kay para matago tanang dili wow. Ato mga pangpiloka din na karon na time no kay siguro igang man good so di ko ganahan na kanang magwawaw sa ako ang pilok. Kay kanang singtanon baya kaayo kuno unya masingot ako ang mata kay matangtang ang pilok dili siya mo survive. Yang mga bugkot nato sa to ang mga hair. Di ba na ana na lang ba? Tapos sagol na ni siya na storage guys. Nandiyan din ambot lang sa mga phone casing, iPad casing, di ba? Napadiri guys. So kani wala pa ni siya nalimpyo. Dira lang sana siya. Kuan kanang purgatorio sana siya dira. Kanang dira lang sa kapag isipan pa nako kung asa na ako kagusto ibutang. Then siguro ang isa sa ako ang giano gid kay Jason kanang request na gusto jud ko na ako'y butanganan sa bag ba na ma-remind gani ko na kanang hala no pangarap lang gud nako ni sa una karon kay kanang makita na nako magunita na nako ug magamit na nako char mura jud wow kay mga bag na collection no dili ba yan no mga Michael Kors mga Coach pangarap man na nako sa una uy naingon ana bak ng mga simple lang gid kaayo guys dili tong mga grabe kay na kamahal no na over kay kamahal na napatay mga kuan din pak ang ato ang di na siguro nato ipakita ang ato ang portable heater mga perfume nato guys sa una kay unsa Johnson's and bench naman ako kana niya dili ba kay ko ma-perfume pud sa una kay kanang malipong kuwa ko na anad baka na laging dili ta dato makasimhotag ka na makatimahotag mga humot malipong dayon ta. So karon at least diba na ko yung mga wawaw na perfume as you can see wala pa kaayo na gamit kay dili lagi tanaan na nagdako ba tanaway perfume no wala mga bag guys kani kay kanang katong bag na ako ang gipangayo guys kay Jason kay naami sa Prague ato unya kanang nice kay siya na bag kay colorful kaayo unya dako siya space nag-fade na gani iyang pero ganahan kay ko ani nga bag diba kanang mayon ana baka nang imuha na manggod siyang ikaw na manggod ang nipalit ikaw na ang nigasto ikaw ang naningkamot so naa na gid siya meaning sa imuha tanan so far ing ana akong na feel kay lahi jud di ay nakanang kung gikan na sa imuhang sariling pagpaningkamot ang imuhang mga napang-afford.
So mas careful na kamo din ingon ana ato mga ginikanan sa una si mama kay grabe kay mga saba kung nay maguba or kana ganing na ay mabuak. Di ba? Ambot lang ko makarelate mo kanang pag makabuak magtago-tago jud. Dili jud mo amin na buak ang baso. Wala jud mo amin kay ngano man no ma-realize na nako karon na kanang hala gikan ba yan na sa iyang hard-earned money no unya naguba nimo or na imuhang nakuan. So masuko jud ing ana pud ko kay Jason. Pag makaguba siya guys, maglagot jud ko sa poton jud ko na dapat ano lang, wow lang tanan kung pwede gani dili pagamit kay kanang tan-awon lang. Hala no very ko anak kaayo no very motherhood na kaayo ang pegging. Ano biya kong mama sa una kanang kung pwede na ayaw na naghilabti ka nang anak lang na din ha gamiton na pag may bisita. Pero karon kay kuan man kanang ganahan man jud ko mo gamit og mga wow na butang. So ako ang gamiton pero ako ang atimanon, akong alagaan kay ana gyud kun kani atong mga gipang utang, kani atong mga na fully paid. Dugay pa kini nato ilisan. Kung pwede dili na ni ilisan ning ani forever na ni na mga gamit nato kay gasto baya. Oh, di ba? So kani siya na room namo guys kay naa pud siya and sweet na ano na CR. Then mo pud ni siguro ang kanang naganahan kay nako kay katong pagkakita na mo ani na flat back in April last year. Kay the only reason nga nag-decide gid mi ni Jason na ano no mo palit or mo kuha na gid og amoa kay gipahawa mi sa mong previous na flat. Laian mo guro mo kabayad. Pag sure kay fully paid mi permente every month. Lain man sila diri guys, mis pag nakay kwarta nakay ikabayad kumuingon ang kanang tag-iya ang landlord na kanang hawa na mo, hawa jud mo. Although yes, mag-fight pa ka ana na kanang dapat dili ka pa pero kanang really mo puyo ka sa place na kanang ganing samok. Di ko ganan ana. So kami wala jud mi nangarap na kanang magkabalay mi diri sa UK. Kaya ang ako guys, ang pangarap lang gid no kay sa Pilipinas. Kay feeling nako mao lang among makaya. Hala na ay nagdali. Pakita na ko sa inyo ha guys, char. Wait. Hello. Hi, delivery. Is that for flat? Oh, okay. Yeah, the door's open. Thank you so much. So magpause ta guys no kay naay naabot na importante basin ka lang ano ni blessing. Kay birthday ba yan na mo? Ay, chares. Ato sa dito is dali na ugas sa dito. Guys, naputol ta kadali no kay naay naabot na delivery. Abi jud na ko regalo. Regalo din ako sa akong sarili. Sir. Panglaba ay nako guys. Nakalimot na ko no, nagi-order din na ko no pero yes, ingana na gyud guys kay kanang usahay, isa sa kanang reason, isa sa akong mga tipid tips kay kung makita na ko na same lang siya price online kay sometimes nabi ay free delivery no. So unya makita na ko na kanang mag-grocery ni Jason dati man anbi jud ako ng mga pricing. Ano ko na same lang man din niya pagkakita na ko online na kanang free delivery paliton. Ngano mo adto pa akong mag-grocery pa akong magbit-bit pa akong bugat kaayo nga pwede man dai i-deliver. Anyways, so mo tong niabot guys, mo nang nakatta. So ipakita na nako sa inyo. Asa na gito katong nag-check ako sa inyo na ang the power of manifestation lahi ra jud guys. Kay gi-viewing na mo ni siya na flat April. Tas ibog kaayo ko, as in ibog jud kay ko pagkakita na ko na hala ganahan kay ko diri unya katon na time kay kanang very kuan pa kay grabe akong doubt ba na murag kaya na mo ni Jason makuha kaya na mo ni kay murag sa amo ni sulod lang ang thinking ba na if ever man mamalhin taglaing balay no unta kanang atuan na dili na ta mag-rent kay katon na time manggod guys gipahawa na mi sa amo ang landlord hay wala siguro mo pangbayad iyaan very wrong. So diri ang manggod guys misipag na kay kwarta maka-afford kag monthly payment. Kung muingon sila na muhawa na jud ka. Yes, na ay law na pwede nimo na siya i-fight, ingon ani, pero kung legitimate ang kanang reason sa inyong landlord, like parehaan na mga elderly na maguto among landlord, unya murag pa care home na sila ba anak dito na sila padulong. So, syempre dili jud mi pwede mo ingon na dili kay they can use the funds para sa ilahang kanang ginaparentahan na flat or kato na murag ang amo lang syempre of course taas datong radar no ang amo ang chessmes na nasaga pa to sa amo ang landlord kay iyahan nang ipamana sa iyang mga anak and then diri naapunay ka na murag pamana na tax ba so instead na mo bayad sila pamana na tax ibaligya na lang nila nya i-divide ang kwarta di ba
Very, very hard. So, daghantag makuha ng mga anang idea, guys. Pero bitaw, mo to siya ang story behind ganong kailangan na mo na mamalhin na niya. Mo jud ka ng, ingon jud ko kay Jason ako ng, kung, pwede no, kung pag magbalhin ta kay kanang atuan na gani, dili na ta magrenta kay, syempre naka-experience na pud baya, may pila ka tuig na lisod magrenta. Kay daghag bawal, nya, although kami lang duha sa balay, pero kabalo ka nang magkinto gihapon ka, unya make sure na kanang alaga kayo ang flat na inyong ginarentahan, kay kung nay maguba dira, pabayron baya mo, nya kaningon ana ba? So, yes, convenient siya kung dili pa kaya na magpalit, pero kung kanang naano jud mi ato mura, grabe gyud ang among goal. Kung among goal ato is kanang kuan lang na alang sa 50%, ni automatic gyud og ka 100, guys. Mura, kinahanglan na jud. Unya siguro pud kanang ang feeling pud ba na kanang gusto na mo i-challenge among self na kumakaya gyud ba namo. So April, guys, gi-manifest na nako nino kanang mao ni akong gusto gyud na balay. Mao ni akong gusto na kanang ano balhinan. Then naguli mi Pilipinas ato August. Tapos pagbalik na mo diri, dito na may murag, hala dili man siguro nato kaya. So mag-ano sa ta ka na mag-rent na lang pud ta. Nya mo lagi na mangitag rent, mangitag place. Grabe jud ba ka hassle dinhi ang kanang magbalhin good. Syempre imagine nung kami lang duha, mamalhin, kanang ana ba tanan-tanan. So gi-try na pud namo one last time. Gipaningkamutan gyud namo na ang finances. Number 1 man gyud na problema kay kung wala lang may problema sa kwarta. Paliton. Pagbisita pa lang, downan diretso. Unya kay dili man ta anak sa dato, guys. Dili mo ko anak og ko kontraktor. So mo na unsaon man ni uy. So grabe jud na mong naning ato as in tanan nag yung back and forth na kanang ano tumbling gibuhat na jud na mo split. Mao lagi to overtime, bank shift, tanan na gyud. Although naami na kuan murag na sana na save gamay pero kulang siya. And then yan ako na Lord, kung kani nga kato nga flat among na view ni Jason sa April no para gid sa among kung among i-inquire o niya available pa siya among gid to. The rest is history. Kay pag view na mo available pa man gid siya, guys. So gi-check na dayon na mo ang katong agent na we are go. We are here, we are go. Ay, thank you so much, Pak. Pinirmahay dayon. Pero dili pa siya nga nakadali, guys. Kay ang processing na mo ato at least 2 months baya. So napay ka na ganing mga makapigil hininga na mga kanang email. Murag, ilabat ang i-approve. Murag, kay syempre no, kanang mortgage na baya siya. So mag-ano gid ka, magduol jud ka nagbangko na kanang trustworthy ba ka pautangon. So in fairness nakapasa mi silang audition, mo to na sa pautangon na mo. So dito murag grabe jud kanang grabe ang I don't know kung makarelate mo pero sa ako amangod ang part na waiting kay mo na ang pinakalisod na kanang wala gani kakabalon sa mahitabo kung i-approve ba kanila, kung dili ba kanila i-approve, then magplan ka kay ang plan A ug B lang kan murag ma-approve na jud ni ana lang kay kung mo sa nadili murag kanang heartbreaking jud kay siya na kuan siguro para sa ako pero thank God kay kanang lagi gi-manifest giampo unya gitamblingan jud na mo taman og paningkamot. So here we are, mo nang naka-house tour inyong iyaan. So I hope na kani siya nga story murag kana akong gusto i-share actually na kanang very proud yun kay ko sa amo ang duha ni Jason kay kanang kinsa bay magdahom na kanang makabalay mi unya sa UK pag yun nga akong pangarap ro manggani kay Pilipinas kay kanang suntok sa buwan kay siya for me na kanang makabalay pero isa pud sa reason actually kay kanang inspired kay mi sa mo mga friends. As in, sobra gyud ka na makita na mo na, hala, nakita na mo na kanang gi-turn over na ang susi sa ilahan. Yan ko nang alam, ma-happy jud kay ko pag nami mga friends na kanang ing-ana na ang ilahang milestone sa life. Kay kanang ma-proud kay ko sa ilahan na sila akong friends, ma-proud kay ko sa ilahan na kanang, unya ma-inspire ko at the same time. Kanang murag giunsa kaya nila no. Maging-ana pud mi mangutana, dili man gud ko maulaw mangutana, guys. Kay diba murag naapod ba yan sa to ang murag unsa ba cultural ba na or batasan ba na siya na kanang maulaw ka mangutana kay basig ay hello so wala pa day mo ingon kanang ma-judge ka murag sa ako ang manggod wala ko ilabot kung i-judge ko nimo ang ako lang kay gusto na kong information
I don't know, pero so far sa mga friends, very genuine na supportive gid kay sila sa amo. Kay katong nag-start na may pangutanan ni Jason, unsaon na kanang i-walk through gid mi nila. So, mga friends, shout out sa inyo. Kabalo mo kinsa mo na amo ang gipang pangutanan, unya ang nag-guide sa amo. Thankful gid kay mi kay na aming mga friends na yung anak diri sa UK, guys. If wala mo ingon anak nga friends, pwede ra gid kay mo imo comment din ha. Guys, kay pwede na inyong iyaan pag dili man ta realtor, pero i-try jud ako akong best na motubag sa inyong mga pangutana kay as in kanang inspiring kay siya niya, makahappy gid kaayo nga makakita kag kanang kapwa gani nimo nga Pinoy nga naka-achieve og ingon ani nya kanang at the same time ma-inspire ka ba nga gusto pud nako ingon ana nya kung pareha mo sa ako nga ibugon kung pareha mo sa inyong iyaan na kanang dali lang ma-inspire, so why not mangarap pud di ay ka kay I really thought na akong pangarap hantud Pilipinas ra jud unya na-prove sa akong mga friends nga huy ayaw Pilipinas lang, uy diri ka mangarap kay naa namang kadiri, why not unya napakita naman nila na kaya nila, so why not dili pud nako kaya, di ba? Naara gid siya kanang priorities in life, dira jud mo sulod ang atong mga anak na mga cheka. Anyways, wala pa ta na human guys, kay di ba ni anak ko sa inyo na and sweet ni siya. Diri jud ko isa panawaw kan hala kay ang amo ba yan sa una mga flat no kay mo baktas pa bi ako sa gawas sa kanang ano sa room kay para lang mangihi unya lapo na kanang nagkaedad na ta magsiya tag ihi huy kanang makaihi ka mamata na ka ang complete si man nga gusto pa ko matulog makamata na ka kay ngano man magsige makagbaktas diri kay 5 lang katikang makaihi na dayon ko. So wala piyong pa ko din na pagbalik ako sa bed makatulog na dahil kong balik, o di ba? Yes, mao ni siya amo ang CR guys. Diri amin mao ni siya among main nga CR ni Jason. Diri mi nagaligo, naga-ready for work and everything else. Gi-separate na ko guys kay kapoy baya kaayo manglimpyo duha ka CR no. So katong pikas na CR na nakita ninyo ganina, dili kay to na mo siya ginagamit. Kay nga naman kapoy manglimpyo. Gasto kay panglimpyo, o di ba? So may nag-isa ra ang gamiton para isa lang. Anya mo kumbaga ma-maintain ang pagkawaw ato. Oh. Kaya kung nakita ninyo grabe nakahugaw, wala pa mi nakapanglimpyo. 'Di ba? Napay mga toothbrush na wala nagkadimaong. Mao niya mo ang CR guys. So yung ani guys, shower lang siya, ang isa kay night tub. So, mao na to siya guys. Mao to ang last niyo makita ang CR na mo. Dili oy. I think ang last na ko na gusto i-share sa inyo kay ayaw pungiin niyo ang mga goals sa life. Kay although sa karon basig pareha day mo sa amo wala pa namo na realize amo ang full potential amo ang full potential o amo ang full nakakayanan tungod kay na close among mind ba na dili na to na kaya, and then nakita namo sa lain na prove sa uban nga kaya dito mi super duper na inspire na hala kaya di ay pud namo. So as in guys, ayaw i-limit. Ako mo, storya man jud ko ani sa inyo. I don't know kung ma-remember ninyo, pero I'm sure na mention na ako before na ayaw i-limit ang imuhang goal sa life. Mag-apply gyapon to siya na advice sa ako Kay sometimes manggod na abi na ko kanang grabe na jud kay ang ako ang kanang goal sa life no. Nagiday kani mo ni ang kanang proof na kanang kung unsa akong gi-advise sa inyo no, applicable gyapon siya sa ako So, ayaw i-limit inyong goals, and kung naaman mo yung mga goals in life na feeling ninyo dili makaya, ikaw lang yun ang makaprove sa imong sarili ana na kaya nimo. So yes, that's it for our house tour unta kanang nalipay mo na amoy natun-an sa ako ang mga pagpangutang. Thank you so much for staying, and I will see you next time. Okay? Bye.